Ako ang gipa-share ni Pastor Gigi karon sa pulong, busa magdungan kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ablihon ta ang atong Biblia sa John 16:16-24. O dungani ko ninyo pagbasa diha sa inyong panimalay. Verse 16 nag-ingon, sa dili madugay, dili na ninyo ako makita, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako kan ninyo. Pipila sa inyong mga tinunan, namutana sa ilang mga kauban. Unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon kanato, nga sa dili madugay, dili na kita makakita kaniya, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab nato siya. Unsa man usab ang iyang buot ipasabot sa iyang pag-ingon, nga muadto siya sa iyang amahan. Unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon, sa dili madugay, namutana sila. Dili nato masabtan ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila. Miingon ako sa dili madugay, dili na ako ninyo makita, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Sultihan ko kamo, maghilak kamo o magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usag ka babayi, hapit na mga anak, maguol siya, kay miabot naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan inigkatawo sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga natawo ang usag ka bata. Mausab kini ang mahitabo kaninyo. Karon, naguol na mo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot ni atong adlawa, dili kamo mangayo kanako ug bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan mo hatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon, wala pa kamo mangayo o bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo, pangayo kamo o hatagan aron mahimpit ang inyong kalipay. Matampo kita mga eksoon. Atong ito ko ang ulo o matang ito ang itong mga mata. Ginoo, salamat sa imong grasyal kaluoy nga kami nakalahutay o God. Even sa mga kalisdanan, mga pagsulay, anaa ka Dios nga buhi, naghatag namo paglaom. Karong buntaga o Lord, nagampo kami nga ikaw magigistorya sa mga kasing-kasing, ikaw maglabas sa mga kasing-kasing sa imong presensya o God. Inubanan sa balaang espiritu nga may maghatag namo pagpanabot sa imong pulong sa yano lamang. Salamat Ginoo sa imong kamaayo. Ikaw lamang ang tugyanan sa mga mahibilin na mga oras o God. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Ang pagtuon karon mga igsoon atong giuluhag, malungtarong kalipay diha sa Ginoo. Dili na to ikadinay nga niining kinabuhia, makasugat kita naghang kalisdanan, kahadlok, kabalaka, o pagkawagtang sa paglaom. O mao kini ang hinungdan sa atong mga kaguol, nga usahay murag dili mahuman. Apan sayri mga igsoon, nga adunay malungtarong kalipay diha sa Dios. Sa pipila, ang ilang kalipay nagsukad sa mga mahuyang, yano o dali ra mawala ng mga butang. Sama lamang sa panglawas, sa kapika sa kinabuhi, mga anak, trabaho, panimalay o kabtangan, kining tanan mga maayong butang na panalangin sa Ginoo. Apan, dili kiniigo. Dili kiniigo ang pundasyon sa pagbaton o malungtarong kalipay tungod kay kini, walay kasiguraduhan o lumalabay lamang. Angay nga atong masayran ang biblikal o lig-on na pundasyon sa pagbaton o malungtarong kalipay,
aron sa panahon sa kasubo o kalisod, dili kita malaglag. 1 Peter 5:8 verse 9 nag-ingon, pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kayang inyong kaaway nga mao ang Yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa liyon nga nangulog, nangita o tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo o sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig kamagtutuo sa tibuok kalibutan, gisulayan usab sa mao alantuson. Sa panahon sa kasubo, ang Yawa nagtinguha sa paglaglag sa atong pagtuo. Nasayod si Jesus ni ining butanga mga igsuon. Mao nga giandam niya ang iyang mga tinun-an sa taliabot nga kalisdanan o kasubo nga ilang masinati sa mga musunod nga oras. Ilang masaksihan nga si Jesus dakpon, bugal-bugalan, samdan, tamayon o ilang sangadto sa krus. Ang maong panghitabo, usa sa pinakamalilisang nga kasinatian sa mga kinabuhi sa tanan-an sa Ginoo. Kayang Dios ang ilang gilauman, gitugyanan sa kaugmaon sa ilang pagtuo, o ang ilang gituhuan nga gisaad nga Mesiyas karon nag-antos og mamatay. Agig pag-andam, gitudlo sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an nga siya ang mapanhaw nga Dios maghimo sa mga kasubo ngadto sa malungtarong kalipay kung mututok kita kaniya diha sa pagtuo o pag-ampo. Si Jesus miingon, John 16:16, sa dili madugay, dili na ako ninyo makita, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Ang maong pulong naghatag og kalibog sa mga tinun-an, apan kining mga pulonga nagpasabot sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus. John 20:20 nag-ingon, sultian ko kamo, maghilak kamo o magminatay apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Sa dihang gilansang si Jesus, nagsubo o nagpanghilak ang iyang mga tinunan, samtang ang mga kaaway nagmayak. Apan human nga nakita sa mga tinun-an nga nabanhaw si Jesus ang ilang kasubo na himong malungtarong nga kalipay, kalipay nga walay makasakmit ngadto kanina. Bisan pa man niini, kay tungod ania pa man kita niining kalibutan na, adunay mga punto nga atong katunan bahin sa kasubo base sa teksto ni Juan. Ang una nga punto bahin sa kasubo mao kini. Makasinati kita og mga kasubo niining makasalanong kalibutan. Romans 8:20 gaingon, kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kun dili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini nagpabilin ang paglaom. Tungod sa sala ni Adan, ang tibuok kabuhatan na ilalom sa kakawangan o kamatayon diha sa pagbuot sa Dios. Tungod kay ania pa man kita nagpuyo sa makasalanong kalibutan, lakip niini nga makasinati kita mga kalisdanan, mga kasubo, mga pagsulay, ang atong lawas madunot og mamatay, ug padayon usab kita nakigbatok sa atong mga unod nga yano lamang makasala. Apan bisan pa niining tanan mga igsuon, anaay paglaom. 1 Corinthians 5:15-54, busa kun kining lawas masulpuban na sa pagkadili madunot, ug kun kining lawas nga mamatay masulpuban na sa pagkadili mamatay, matuma na ang kasulatan nga gaingon,
Gilaglag sa dayon ang kamatayon diha sa himpit nga kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala. Ang gahong sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato og kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Gipildi sa himpit sa Dios ang sala og kamatayon. Gilangkat niya ang kala sa sala ug naangkon ang kadaugan batok niini. Apan bisan pa man niining tanan, kaya naaman kita aning kalibutana, wala gitangtang sa Dios ang kamatuoran nga ang tawo mamatay o makasinati o kagulanan. Kung mahigugmaon ang Ginoo, nganong iya man gitugutan nga makasinati kita aning mga butanga? Unsay katuyuan sa Dios niini? Ang katuyuan sa Dios niini mao kini, nga kita mutubo o mahisama kaniya pinaagi sa proseso sa pagsulay. Romans 8:28 nag-ingon, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya kadtong iyang gitawag sumala sa iyang katuyuan. Gitugot sa Dios nga makasinati kita og mga pagsulay kay parte kini sa pagpamuhat sa Ginoo sa atong mga kinabuhi alang sa iyang katuyuan. Ug mao kini ang maghatod kanato sa ikaduhang punto mahitungod sa kasubo base sa teksto ni Juan nga ang pagkakristuhanon dili magtangtang kanato nga makasinati kita og kasubo. Romans 8:23 nag-ingon, apan dili kay ang kabuhatan lang ang nagugulo, kundi lakip kita nga nagbatona sa Espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Unsa man usa sa mga parte sa Kristohanong pagkinabuhi, ang kamatuoran nga dili kita exempted sa mga pagsulay o kalistanan. Dili pa kay mahimo nga salangan ang kasubo aron nga moderetso ngadto sa kalipay? Hebrews 5:8 nag-ingon, apan bisan og siya mao ang anak sa Dios, nakat-on siya sa pagkamasinungtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Bisan ang Dios nakat-on sa pagkamasinungtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Dili sa ingon nga masinubako ng Dios maong kinahanglan niya makat-on unsaon ang pagkamasinugtanon. Apan mao kini pinaagi sa pag-antos, nakasinati ang Dios unsa ang mahitungod sa pagkamasinugtanon. 1 Peter 1:6-7 nag-ingon, busa, angay ninyong ikalipay, bisan tuod o sa pagkakaroon kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao nga ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang mga pagsulay mao'y magsuta kung ang atong pagtuo malungtaron o tinuod. Magpalampok kini sa Kristohanong kinaiya tungod kay magtangtang kini sa mga lama nga naang sa atong kasing-kasing. Ihatod kita sa pagsulay ngadto sa paghinalig sa atong buhi nga Dios. Magtudlo kini kanato nga magpaubos kay wala gayud kita'y mahimo apart from the Lord. Sa tanang butang o panghitabo sa atong kinabuhi, ang pinakakatuyuan sa Dios niini mao nga magtubog kita sa pagkabalaan o mahisama kita kaniya.
Mao kini ang pinakatumong sa pagkakristohanon ug ang tanan sa atong kinabuhi. Isip mga nilahi, mga tinawag alang sa katuyuan ug kahimayaan sa Dios. Sa laing bahin, angay nga atong matunan nga dili nato himuan og rason ang atong mga kalisdanan o pagsulay kung resulta kini sa atong sayong nga binuhatan. Dili man kita makatilaw sa eternal na silot ni ini tungod kay pinasaylo naman kita sa Dios ug iya namang gibayran sa himpit ang sala pinaagi sa iyang sakripisyo ngadto sa cross. Makasinati gihapon kita sa temporaryo nga konsekwensya sa mga sala nga atong nabuhat. Apan bisan pa man niini mga igsoon, tungod sa kamaayo sa Ginoo, gamiton gihapon kini sa Ginoo sa pag-umol o paghulma kanato. Dad-on kita niya sa paghinulsol, inubanan sa iyang grasya. Aron makakinabuhi kita nga uyon sa kabubuton sa Dios. Ang usa ka butang dili mahitabo kung wala kini tinubdan. Asa man diay nagtubod ang mga kasubo sa kinabuhi? Mao kini ang atong tubagon sa atong ikatulong punto mahitungod sa kasubo. Adunay nagkadaay-daayang tinubdan ang kasubo. Daghang tinubdan ang kasubo mga igsoon, apan ang atong hisgutan karon base lamang sa teksto nga atong itong ikutlo og mao kini. Ang kasubo nagsukad sa kapakyasan sa mga butang na wala mahiuyon sa gilauman. Luke 24:21 nag-ingon, naglaom unta kadto kami na siya mao ang muluwas sa Israel. Mao kini ang komento sa mga tawo nga naa sa Emmaus ngadto sa Ginoo. Nagunahuna sila nga ang Mesiyas miabot aron sa paghari sa Israel, na siya ang magdala sa kalinaw ug panalangin ingon sa gitagna sa daang tugon. Gibiyaan sa mga tinun-an ang tanan aron sa pagsunod sa Ginoo. Uban ang paglaom nga siya ang gisaad nga Mesiyas, apan karon ilang nakita nga si Jesus giakusahan ug mamatay. Tungod niini nakabati ug tumang kaguol ug kasubo ang mga tinun-an kay wala mahiuyon ang panghitabo sa ilang gilauman. Sama na lamang sa atong sitwasyon karon mga igsoon nga adunay pandemya. Naay mga butang nga dili uyon sa atong gilauman. Mga panghitabo nga makaguol kanato. Apan angay nga atong hinungduman kung dili man kita makakita sa nagpanglihok nga kamot sa tumbuhi nga Dios. Atong saligan ang iyahang kasing-kasing. Saligan nato ang kaayo sa kasing-kasing sa Ginoo. Ug karon atong isgutan ang ikaduhang tinubdan sa kasubo. Ang kasubo nagsukad sa kalibog tungod ang kahimtang sukwahi sa kung unsay nahisuwat sa balaang kasulatan. John 16:17 nag-ingon, pipila sa iyang mga tinun-an ng utana sa ilang kauban. Unsa bay kahulugan ni ini iyang giingon kanato nga dili madugay, dili na kita makakita kaniya, apan tapos sa mubong panahon makita na usab nato siya. Naglibog ang mga tinun-an sa gisulti ni Jesus. Ug sa mga susunod nga oras ni samot ang ilang kalibog kay tungod ang ilang giila nga Mesiyas nagantos ug mamatay. Bisan pa
oras sa makadaghang higayon nagibalik-balik ni Jesus pagsulti ngadto sa tinun-an nga siya moadto sa Jerusalem aron nga mag-antos ug mamatay. Wala nila kini masabti. Wala sila masabot nganong ang Mesiyas nga gisaad wala miari sa kalibutan aron sa paghari. Wala nila hingpit masabti nga giginahanglan mamatay sa Dios ngadto sa krus aron mabayran ang sala ug makabaton kita og kaluwasan. Nasabtan nila ang bahin sa kasulatan apan dili ang kinatibuk-an diini. Sama sa mga tinun-an mga igsoon, aduna say panahon nga dali kaayo kita maglibog. Tungod kay dili nato masabtan ug matugkad ang dakong plano sa Ginoo sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Tungod niini, aduna kitay mga nagkadaiyang inandam nga ideya sa kung unsay angay mahitabo sa usa ka butang. Apan kung dili kini mahiuyon sa atong gilauman, maglibog dayon kita ug makasinati og kaguol. Proverbs 3:5 nagingon, salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-asing. Ayaw gayod pagsalig sa imong kaalam. Jeremiah 17:7 nagingon usab, apan panalanginan ko ang tawo nga musalig kanako. Busa salig sa pamaagi sa Dios igsuon kay panahon sa kalibog ug kasubok ang atong seguridad mao ang pulong sa Dios. Adto kita sa ikatulong tinubdan sa kasubok. Ang kasubok nagsukad sa daw kadaugan sa dautan. John 20:20 nagingon, sultihan ko kamo, maghilak kamo o magminatay apan malipay ang kalibutan. Ang mga tinun-an na nagsubay sa kamatuoran, nagsubay sa Dios, nakasinati na Hinuon o pagkasubok, tungod kay nilampos gayod ang mga kaaway sa Dios sa pagpatay kaniya. Kung ato usab tan-aw ng kalibutan sa lain dapit, atong makita nga ang mga tawo nga nagsubay sa hiwi nga pagkinabuhi daw makadadaog samtang ang mga matarong nag-antos. Apan mao kini ang giingon sa pulong ngadto kanila. Proverbs 11:21, makasalig ka nga silutan gayod ang mga tawong dautan apan ang matarong luwason. Makasinati man kita og kasubo o kaguol mga igsoon apan kining tanan lumalabay lamang tungod kay magtuod ang pulong sa Dios og aduna kini realidad. Kung unsa ang gipamulong sa atong Ginoo, mahitabo o matuman gayon. Mao kini ang magdala kanato sa ikatulong punto mahitungod sa kasubo base sa teksto ni Juan. Nga ang Dios gasaad sa iyang pulong nga himuon niyang manungtarong kalipay ang atong kasubo. Unsaon sa Dios paghimong manungtarong kalipay ang atong kasubo? Unsa may pamaagi sa Ginoo niini mga igsoon? Una, pinaagi sa pagpakita sa himaya sa krus. Saksi ang mga tinun-an kung giunsa pagsakit o pagpatay si Jesus ngadto sa krus. Mao kini ang pinaka makalilisang nga kasinatian sa mga tinun-an. Apan ang katingalahang kamatuoran mao nga sa tanang ilang mga sinuwat wala sila naghulagway sa krus nga makasusubo o makalilisan. Hinuon ang mensahe ni ini
ingon nga mahimayaon ug madaugon nga butang. Mao kini ang sentro sa pagsangyaw sa mga tinun-an. Dili lamang mahimayaon ug madaugon ang krus ni Jesus mga igsoon. Apan usa kini ka butang nga naghatag og buhing paglaom sa tanang Kristohanon. Kay kini mao ang pasukaranan sa kapasayloan sa sala ug naghatag og kaluwasan sa tanan. Si Pablo miingon sa Galatians 6:14. Apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako. O ako patay na alang sa kalibutan. Wala kita'y laing ikapasigarbo sa atong kinabuhi, kundili si Ginoong Jesus lamang. Busa atong ipunting ang atong mga mata ngadto kang Jesus mga igsoon ug sa iyang mga pag-antos. Kay maghatod kini kanato nga magpainalong kita sa disiplina sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Maghatag usab kini og maninawong bunga sa pagkamatarong. Ang atong kasubok mamahimong malungtaron nga kalipay kon mas molalong ang atong pagsabot sa krus. Ug karon mga igsoon, atong hisgutan ang ikaduhang rason sa paghimo malungtaron kalipay sa atong kasubok. Kini pinaagi sa paghatag kanato og eternal nga panglantaw. Wala diha dayon gitubag ni Jesus ang mga pangutana sa iyang mga tinun-an aron nga makabaton sila og tataw nga panabot sa krus. Hinuon usa ka instruction ang iyang gihatag ngadto kanila nga sa ulahi nakatabang kanila pagsud-ong og balik sa kamatuoran bahin sa krus ug dinhi nila nasabtan ang kahulugan niini. Luke 24:46-47 ang ingon. Ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat na ang Mesiyas kinahanglan na mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. Human sa pagkabanhaw, ingon nga iyang giablihan ang mga kasulatan aron sa pagpakita sa mga tinun-an kung sa unsang paagiha nga ang Mesiyas gikinahanglan nga muantos ug unya musulod sa himaya sa Dios. Ug dinhi masabtan sa mga tinun-an ang dakong hulagway kung unsay gibuhat sa Dios sa tibuok kasaysayan. Ang pagkabaton og eternal nga panglantaw maghimo kanato nga mulahutay sa pagsulay alang sa gingharian sa Dios. Ug karon atong isgutan ang ikutulong nga punto kung unsaon sa Dios paghimong malungtarong kalipay ang atong kasubok. Pinaagi kini sa paghimong tigpataliwala sa trono sa grasya sa Dios. John 16:23-24 nagingon, hangtod karon wala pa kamo mangayo sa bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo kamo o hatagan aron mahimpit ang inyong kalipay. Gisulti pag-usab sa Dios ang inyang saad aron sa pagtubag sa mga pag-ampo sa mga tinun-an diha sa iyang ngalan. Ang pag-ampo diha sa ngalan ni Jesus mga igsoon
Usa kini kapag ambog nga nangayo kita kung unsay kabubuton sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi nga nauyon sa pagpalambo sa iyang gingharian o himaya. Ang pag-ampo usab diha sa ngalan ni Jesus dili base sa atong merito. Apan tungod lamang kini sa pagkamatarong ug sa hamilik nga dugo ni Kristo. Mao kini ang pag-ampo nga maghatag og manungtarong kalipay tungod kay wala kini nakasentro sa kaugalingon lamang. Ug karon adto kita sa ikaapat nga punto, unsaon sa Dios paghimo manungtarong kalipay ang atong kasubo. Sa dihang atong pagalantawon ang iyang pagkabanhaw pinaagi sa mata sa pagtuo. John 16:22 nag-ingon, mausab kini ang mahitabo kaninyo karon naguol kamo apan makikita ra ako kaninyo pag-usab ug malipay unya kamo pag-ayo kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Misulti si Jesus sa mga tinun-an nga makakita ra sila ug balik kaniya ug magkalipay ang ilang kasing-kasing ug walay makasakmit ato makalipay ngadto kanila. Nabanhaw gayud si Jesus ug nakakita ang mga tinun-an sa atong Dios physically. Wala man tuod nato kini na sinati mga igsoon apan nakita nato ang Ginoo spiritually pinaagi sa mata sa pagtuo. Kasagaran sa panahon sa kalisdanan ug pagsulay anha nato mas makita ang Dios. Ingon nga ang balaang espiritu magpadayag sa kabahandianon ni Jesus nga maoy magpalagsik sa atong mga nangasubo nga kalag. Maghatag ini og tumang kalipay nga dili malipok sa pulong. 1 Peter 1:8-9 na ingon, gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya og nagtuo kamo kaniya bisan wala kamo makakita kaniya hantod karon busa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Agi pagtapos mga igsoon, ang maghimo sa atong kasubo ngadto sa malungtarong kalipay mao nga naangkon nato ang presensya sa Dios ug nakabaton kita og kaluwasan. Inubanan sa paglaom nga usa ka adlaw ni ana atong makita si Jesus sa iyang pagbalik diha sa gahom ug himaya. Aning higayuna ang tanantang kasubo mahulipan ug himpit nga kalipay kansang pinaagi ni Kristo Jesus sa iyang dakong grasya nakabaton kita og kadaugan tali sa atong mga kasinatian. Busa padayon kita sa paggahin og dakong oras sa pulong sa Ginoo ug diha sa pag-ampo. Kay adunay malungtaron nga kalipay diha sa Dios. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Ampo kita. Nalaygon kagayod Ginoo sa imong pulong. Salamat kay imong minya gibuhi karong buntaga ug gitagaan og dakong paglaom luyo sa mga dili maayong kasinatian o God.
Tinuod gayud, Lord, angay lamang nga among ipunting, among itutok among mga mata diha kanimo, kay ikaw ang buhing paglaom sa tanan. Salamat Ginoo sa imong kamaayo, sa imong pabilin nga pagkamatinud-anon. Salamat sa proteksyon, sa pabor, Lord, nga imong gibugbo sa among tanan. Nag-ampo kami, O God, nga ikaw padayon magiya kanamo, nga mas mulalong pa ang among pagkaila diha kanimo, nga mas mulalong pa ang among pagkahin sa pulong o diha sa pag-ampo. Salamat, O Lord, sa imong pulong karong kabuntaga. Nag-ampo kami nga dili kato malabay ng kawang, O God, apan matiso kato sa among kasing-kasing ug ampo katong ikinabuhi. Dalayong kagayon, O Lord, ikaw lamang ang ngayon simbahon, pasalamatan, ugulian sa tanang pagdayig sa ngalan ni Jesus.